Assalamualaikum. Dari guna jadi perahu. Ayo di mana? Tiga di sini dari Taukman. Anak pintar itu sisa wato. Kuang kami kuno tuh. Kula-kula sudah mau lagi. Wah. Nice. Nanti mga pagari ko. Ready. Wah. Nah, right. Bye-bye. Nah, sama na yung mga pagari ko nakatay. Sumurod na to. Wah. Sama. Kapi-kapi muna. So nice. Kapi. Kita-kits lagi mga pagari ko. Wow. Kami kung mga pagalitan ng mga vlogger. Isa danaw. Kasi kami yan sumuyan sa wato. Yes! The best na talaga katiblas niya sa kape. Wow! So, importa detarayan kailangan na coba kita so bismillah tawakkaltu ala la ilaha illa wala quwwata illa billah. Pasad na kay magdaka sa truck. Siyempre, matiyan ka man so bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Yan ha. No margat ano. Ito kay mga pagalitan. Abang ini agi kita niya mga pagalitan ng si Lano Vloggers. Let's go! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama na yung mga pagalitan na. Si Ceci Tunganay, agus si Ceci guys. Wow. Ito na pa ni mabublano. Pagkikilala kan si guys Kitunganay. So Kata yung mga nice. pagalitan nyo. Abangan nyo. Sabi nga, pagkikilala kan kasi guys. Ayo di mana? Tunganay! Mama, nakarit ka. Oto si Tunganay. Guys! Guys. Nakarit sila. Plus nakarit pun mabugis kipikan na. Stay! Ayo di mana? Tunganay! Oh! Lagi sa video ka. Hindi ka mapulag yung Tunganay. Abang saya mapagarami ha. Basta kan dia sama gado. Uy, Ayo uy, di na. mana? Kami salah sang kaya. Wato balindong like view. Wow. Ana, abangan na meron. Nagkalmit na ka. Wala kayong aabangan. Abang Ayo, inyo. di ba? Tunganay. Abang inyo. Napikimita meron. Oh, ano yun? Kaya punta sa kanamin, ang kami pagani mo na, di ko man makayara. Di po makabasal. Ayo di mana? Okay, nasabi pamigay ko ng lugar. Inibigyan ka na lugar. Jadi guys, agi ako na pumagmita kami agi mga vlogger na ubang kato pangin siya kaya wah. Na ilan tayo ito na guguwe ito nga na sa personal wah. Guys. Tigil lang, tigil. Ito nga na eh. Kato si guys. Yes! Guys, ito nga na eh. Kilalay ka no? Gano'n pong diba kilalay? Una. Ayo di mana? Malay pirak si guys. Iman to, malay pirak. Oh, wow. Uway. Wala Una. na may lagi. Ito bagi na may... Guys, Ayo di mana? Guys, kata, nagpiro na kayo ito nga na eh. wala ko sa Ayo di mana? Ito na. Ang ilan ako naging nabag ka. sakit ba kayo? Di na problema san. Uy. Ayo di mana? Parang yan ah. Rekon ka. Interanso. Sagot ka na eh. Sagot. Yan ang problema. Nakita mga abangan. Piso Mox Bunala, American na. Sana all. Guest speaker. Ayo di mana? Na, where is the sun? Pataguan na. Malulong sa ano ba yun pa ka? Miss Lamin, where is the sun? Wah. Sama na, nasa wilong sa Hey! Komo? Shout out ka sa Nice. O tumabugi si Kuan. Dato surok ko sa ide min. Ablir. Gakap. Eh, shout out ka na. Shout out. Wah. Okay, uwa. Ang idea suga kap. Nasa sumama tu wah. Ayo di mana?